Number 4, the last one, blessing in disguise, kining persecution. Persecution. Say persecution. Persecute ka. Nay unfair nga treatment diha nimo. Seldom lang ta maka-experience ani, pero sa early Christians common kay ning persecution. Pero sa mga modern Christians tagsa lang, pero naagya po di pang persecute ng mga Christians. Ilang mga relatives against ilang bag-o nga belief. Na uban in taon mo simba magbaktas kay wagi tagay pliti sa iyahang relative kay dili gusto lagi. Nya kanang term pa gyud nga nibalhin og laing tinuhuan. Ito ka nga term. Ato man ang mga linya sa una. Pero once open lang ka, maminaw lang ka sa pulong sa Ginoo ni imong ibalanse, wala may mawala since dili man religion ang atong Savior, si Christ man. Pero na persecution, you know what, sa early times, lahi sa modern time, kita karon di ta gusto lisod nga kinabuhi. Di ta gusto og persecution. Pero sa early time, biya sa mga apostles, gi-embrace nilang persecution. Part sa ilang pag-serve ang persecution. Para nila dili kumplito ilang pagka-Christian kung wala sila madawat nga persecution. Ngano tanawang ingon ni Paul, Romans chapter 5 verse 3 to verse 5. Tanawang ingon ni Apostle Paul, 5:3 to 5. Not only so, but we glory in tribulations also, knowing that tribulation worketh patience, and patience experience, and experience hope. And hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost which is given unto us. Ingon si Paul, dili man mi ma-build up kung walay persecution. Dili man mi mulig-on kung walay persecution. In fact, tan-aw nimong story sa mga apostles, nganong ni-sustain sila, nganong na-spread ang gospel tungod sa persecution. Nagdinaganay sila, so napugo sila adto sa silingang mga lugar, silingang mga dapit, nagdinaganay sila, pero silang pagdagan, bit-bit nilang pag-preach sa gospel ni Jesus Christ. So tungod sa persecution, mas nikatag noon ang word of God. Another verse atong tanawon sa 2 Corinthians 12:10. Daghan kog verse karong buntaga. 2 Corinthians chapter 12 verse 10. Ingon si Apostle Paul, therefore I take pleasure in infirmities and reproaches, in necessities, in persecutions, in distresses for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. Ingon si Paul, nag-celebrate ko sa persecution. Sa una di siya ganahan i-persecute. Pero ingon si Paul, ako nang gi-embrace. Nagpasalamat na lang ko nga na persecution. Kaya ingon siya, dinhi niya nasabtan ang pagsalig sa kusog sa atong Ginoo. You know what? Tanawa ang testimony sa mga apostles sa Bible, sa mga early Christians. Kinsay ni save nila, dili ilang self, dili ilang trabaho, dili ilang mga bank accounts, dili ilang influence, dili ang government nga lang gisaligan. Ang testimony sa mga early Christians, gisave sila sa Dios. Persecuted sila, gipalibutan sila mga leon, tangke digira, mga kanyon, mga machine guns, mga archers, mga sword, defenseless kay sila. Pero nganong buhi ilang testimony og na-spread nilang gospel, tungod kay pinaagi sa persecution, diyan niyo makita ang power sa Ginoo nga molihok sa iyahang mga Kristohanon nga gipang persecute. And diha sa persecution, diha nato makita ang sincerity sa mga apostles. Ang pagka-sincere sa mga early Christians nga dili piki ug mini ang Christ nga atong giserve. Kay kung sila nihatag sa ilang life bisan sa persecution, then there must be something na gi-power ning Bible kining God nga atong giserve. Walay tao mo buwis siyang kinabuhi tungod kay wala lang. Mismo sila na-convince nga na something sa ilang life nga satisfied sila nga bisan ilang kinabuhi, ilang ihatag sa Ginoo. Buhi ang atong Dios, and even kita nakita nato na nga nagi Dios nga naglihok sa tong kinabuhi mo nang dita magduha-duha sa pag-serve niya, paghatag sa tong best ug unta hangtod sa persecution. Ingon si Paul kang young Timothy, last verse akong basahon, 2 Timothy 3:12. 2 Timothy chapter 3 verse 12, i-convince na mo finally
nganong ang persecution isa kadako nga blessing. 2 Timothy chapter 3 verse 12, yeah, and all that will live godly in Christ. Now, notice, ang tanang nagkinabuhi kuno nga Dios no diha ni Christ shall suffer persecution. If you want to live for Christ, kung magkinabuhi gyud ka diha para ni Kristo, mag-antos daw ka sa persecution. Blessed lang ta, way persecution sa Pilipinas. Wala ta sa mga other third world countries, mga closed countries nga ginaputlag liog ang mga preachers. Gipang sunog ang mga balay sa mga missionaries. Walay katedral nga mo matukod. Walay Bible nag-exist kay ginasunog og apil. Blessed lang ta nata sa Christian nation ang Philippines. Grabe nimo ang tinuod nga Kristohanon naagyoy persecution. Ang persecution ay kauban nimo sa work siguro nga di kayo fit nimo. Na siguro kay kailas Facebook nga wala gina-like imong post nga mga Christian quotes. Na siguro against imong belief. Na siguro sig pang debate nimo. Tira si imong Christ. Na siguro dili ganahan si imong attitude as a Christian. Normal na higaligson, it only proves nga nagkinabuhi kang faithful sa Ginoo. Amen. Kaya kung walay persecution, walay ni against sa imong Christian life, maybe isa ka dito sa world. Against gid ang world. Di gid kasabot ang kalibutan ng secular sa imong faith diha ni Christ. Kay hangtod nga dili nila ma-experience si Christ sa ilang life, dili nila masabtan nganong kinahanglan ka mo serve sa Ginoo. Amen. Munang di nila masabtan na hangtod dili nila ma-receive pod ang imong na-receive nga si Christ. So higaligson ayo gi-judge ang situation. Siguro gi-persecute ka, na mga obstacles karon imong life, na mga great loss sa imong life, na nangawala, na mga failed dreams, na mga brokenness, na mga unhealthy situation siguro sa imong life. Padayon lang, ayaw give up, hulata, one day i-reveal sa Ginoo nga ang tanan niyong paghilak, tanan niyong pag-antos di ay dunay katumbas nga panalangin nga wala nimo gi-expect. Amen. He is a God of surprises. Father in heaven, we thank you, Lord, sa imong reminder karong buntaga, Ginoo, nga dili pa ulahi ang tanan, Lord. Dili pa ulahi ang tanan, Ginoo, nga mo renew mig mga commitments. Nga tanang nitabo day karon, Ginoo, sa imong kinabuhi, dili lang namo, Lord, i-judge. Part ni sa imong game plan, part ni sa imong formula, part ni Lord sa imong pag-deal sa imong kanakan. Dili ni against namo, kundi para ni Lord pag-mold namo. Dugang ni Lord among faith, extend among love nimo, Ginoo, among commitment, Ginoo, tabangi mi. As long as kaila mi, Lord, kinsa imong gituuhan, wala mi kahadlukan amahan. I-bless, Lord, ang among decision today. In Jesus' name, amen and amen.